Ikatulo na ron kaadlaw mga bayot og binakbak dinhi mga bayot no gumikan kay ilan ning i-renovate. Sukad pagpalit aning balaya mga bayot inani na gini mga bayot og kolor. O dili gyud limpyo lang tawon mga bayot ba pero para nako mga bayot okay ra man gyud unta mga bayot kay wa may buslot mo nang ilan na lang pong giparenovate mga bayot aron ilang patsadaan ba. Nagsuhol ni sila mga bayot og pagbukbuk atong mga tiles mga bayot no kay di na kaya sa ako ang kapika sa ilong mga bayot while iya ang isa ka kagupa mga bayot iyang twin mga bayot wala diri. Tuwa sa laing planeta mga bayot ang mga goal mga bayot nangitag 25 centavos aron ibuhi niya sa iya ang mga pamilya. Bita-bita mga bayot ay gagamad ikaw din nagkalanon ni Karina mga bayot mura ni siya mga bayot og french fries mga bayot no gumikan kay ako ni siyang gitimplahan daan mga bayot kanang karning manok mga bayot nga akong slice mga bayot og mura og toothpick gilabog na ko na dito sa cornstarch mga bayot asin ra akong gitimplahan na wala na ako nabubuig mga seasoning mga bayot kay unyag di bukaw na nga kumbini mga bayot dire ra magyapon ritso ni sa akong lingag ug mao manggaling pag init sa mantika mga bayot ako na nang giluno din ha mga bayot mintos kay siya mga bayot gumikan kay cornstarch man po nang kuwang gipalubot ana mga bayot wala na ako nabutang kay harina mga bayot aron di ra pud kayo baga sama sa akong abil. Ganahan magmukaon si Karina mga bayot og chicken nuggets mga bayot niya. Kapuyan man ko maggaling-galing nga ng manok mga bayot. Ginaanin na lang nako sudar man gyapon. Pagkahuman mga bayot mauswag na ko din sa akong lutuonon nga sudan. Mao na yung resipe sa inyo ang silingan karong adlaw mga bayot nga ako ang gamon. Impalit ba na nga akong kapika sa ilong mga bayot gahapong adlaw og karning manok mga bayot nga murag yung whole pa aba mga bayot hasta ganing buko-buko mga bayot murag giapil og hiwa. Inislice na ni daan nga gipalit niya mga bayot no pero ako na nang gihugasan mga bayot wa na mga bayot ng katong mga pula-pula nga na napot din ha mga bayot wa na nay mga balhibo-balhibo mga bayot kay limpyo na ni daan. So ako na ning timplahan diri og garlic powder mga bayot kay ning dis yung silingan mga bayot no wa mo ko kakita mga bayot og ahos gud dinhi sa ila ang refrigerator mga bayot kay di man as ganahan mo kaon og ahos mga bayot nga whole gud mga bayot pero karon mga bayot kay himpalit man akong kapika sa ilong mga bata ibunda ko ni diri. Turmeric powder dayon durog nga paminta mga bayot then asinan ako mga bayot maura ni akong itimpla aning kaning manok karon mga bayot no makainomdom na gyud mi kaniadto sa among kabukiran mga bayot basta ubay-ubay may mga bayot ang nagyawiha og manok mga bayot ang ideya sa akong mga girikanan na nakadiadto mga bayot halang-halangon mga bayot aron kami tanan makakaon ug dili mga bayot amo na siyang himuon og sinabawan o tinulang manok ba unya kay og magama-gama kuha na diri karon mga bayot di man pud mohigop nagsabaw na ako makagagopa mga bayot so ako ning malamalahon mga bayot sama sa pinikas nga bulag ni isugba ba ako na ni siyang gibubuwag turmeric powder durog nga paminta asin mga bayot og katong murag cornstarch man ni mga bayot sa mga bayot wa man gitawon oy cornstarch nga hitabo sa among kabukiran kaniadto mga bayot harina ra man gani mga bayot og na birthday aron pud mo tuskig ni siya mga bayot taghanon ako nigbutang dinhi mga bayot ako ni i-marinate mga bayot sulod sa 5 ka bulan mga bayot no bita-bita mga bayot oy 2 hours akong gi-marinate mga bayot then nagtigaw ko dinhi sa plato ni Karina og cornstarch mga bayot gibutangan po nako og flour mga bayot o harina then gibubuan ako turmeric powder durog nga paminta mga bayot itong haahos nga garlic powder mga bayot then gibutangan ako tubig then gibutangan po nako na drag asin mga bayot aron templado ba mo ni kuting-kuting na ko atong karning manok mga bayot tigaw lang nako ni basta man gani mag ukay-ukay mga bayot may kay ko na kaniadto mga bayot gimiken kay mag-ukay-ukay mapukukan ni adto mga bayot magpakaras mapukukan ni adto mga bayot sa kahumayan bitaw mga bayot bita-bita mga bayot ay igo ra gyud po ni siya matigaw-tigaw mga bayot ba og kulang-kulang man gani na siya din ha og sabaw mga bayot subway og isa ka plato lami gud pud unta tong mga bayot og tuno siguro mo isabaw-sabaw ani mga bayot nya wa mo gud pud oy tuno diri mga bayot tubig na lang pud mga bayot actually mga bayot naman tay tuyo dinhi mga bayot nya kay og tuyo mo ya kung ihimo dinhi og panubig mga bayot mo ya ko og malaig color ba unya di na pud nya mukaon ako makagupa mga bayot ako magdabo ani usap-usap. Ituyok-tuyok lang nato ng kutsara dra mga bayot no. Taman gyud matigaw na din ha mga bayot di magbukol-bukol mga bayot kay di nato na matigaw mga bayot magtibugol na siya mga bayot mura ragod po kagatigaw din ha mga bayot og tik-tik ni himuon ni muglugaw. Ang ako magagopa mga bayot wa kay balo mga bayot nga ginani nako ni paggamagama mga bayot no kay di lagi na sila kabalo mo gamagama og karning manok mga bayot. Sigon basta akong giistorya nyo kaniadto mga bayot magluto-luto na sila karne mga bayot ana pa na nila timplahan ang plato. Unya og ang ako ugangan gani mo magprito-prito og manok mga bayot di gyud ilubog sa mantika o idibol ba. Di ang resulta mga bayot ang katurang na butangan og mantika mo'y pula-pula mga bayot o lagom-lagom mga bayot ang katungwa na tugyad sa mantika mga bayot mo'y puti pa sa gikan na kuyapan. Paglantaw na ko mga bayot unya kay lasaw-lasaw man niya akong gitigaw-tigaw dinhi mga bayot ako na pud siyang gibubuhan og cornstarch mga bayot taman gyud siya mga bayot makuha na ko ang consistency ba kung sa maninglis pa. Mo na nga akong kapika sa ilong kaniadto mga bayot basta mo request ako karning manok gani mga bayot nagpanglingo na siya mga bayot kay di siya ganahan mukaon mga bayot anang nakaluto na gyud kuha ng karning manok dinhi mga bayot nila. Aw basta mo diman ako nga muluto kuha na mga bayot wa na balibad oy kay kabalo na gyud sila nga lami muluto yung silingan.
Kinsa manggod pod oy di ma luto mga bayot o di lami mga bayot nga tanang sisuning nga ako ang hibahuan diri sila ang refrigerator ug dinhi sila nga parador mga bayot gibobo man ako tanan. Mo na gikaingon lagi mga bayot og naa palay tambal-tambal diri sa hilo-hilo aning ilang gipangbutang sa aparador mga bayot and wal mga translation nga man English mga bayot mo na gikaingon og malana gid may tanan. Kaldero di akong gigamit ni mga bayot gamikan kay mga agsik man kuning mantika mga bayot nya napay daghan atong inibtag lansang ni atong kapanitan mga bayot mausman unya ba. Duha din kagalaw na akong gilbobo mga bayot no bita-bita mga bayot oy gamay na lang man kuning nabilin sa usa mga bayot gibobo na lang po na ako mga bayot kay sayang man pud kayo mga bayot naginawto na to ni bisag dili ato ang medyo kustabos nga gipalit dito sa market. Gipatuna din ako ni 30 minutos mga bayot no humagtuna mga bayot mo na gikaingon mga bayot ug ato ni dinhing ipatuna pud mga bayot ani mura man gislagan mga bayot ay nakatagbo ang pud ko ani kaniadto sa kabukiran mga bayot sa mutnag. Ako sugoon sa kung mga ginikanan og pagaling-pagaling ba mga bayot makita mo ginako ni kaniadto mga bayot kay og dinhi tahop mga bayot islagan man gid ni. Nakahinumdum ko kaniadto mga bayot sa magpagaling-pagaling na mga bayot og daghan-daghan man gani nang mais nga among ipagaling mga bayot. Kuhaan na muna kaniadto mga bayot ako ra di ay. Magbalik gyud 3 ka kilo ana mga bayot. Magbalik gyud yung siningan na nag 3 ka kilo mga bayot. Og dili tahop mo ako ibalik mga bayot. Bugas mga bayot 2 ka kilo mga bayot. Kay may nalaman pud makapalit ba mga bayot og lolipop ining uli. Unya og naman gani sobra-sobra mga bayot. Ibalo na muna kaniadto mga bayot. Og akong balunon mga bayot kay murag malipay-lipay man po kaniadto mga bayot. Og nakoy 2 pesos ako ang saya nga way plancha ba inaana gid taon ako ang makinabuhi kaniadto nang eskwela pa ko mga bayot. Ako mga ginikanan kaniadto mga bayot. Wa ka matikod mga bayot nga hagbay ra nako nang binuhatan ba. Nakaingon pud siguro mga bayot og anis-anis ang inyong silingan kaniadto mga bayot kay wa po nang utana mga bayot og nganong gamay ra ng tahop og nganong gamay ra ng bugas. Pero di pa po siguro ko magabagabaan mga bayot kay wa man po na ako gisugal-sugal nang ako ang halin anang bugas mga bayot o tahop mga bayot o mais mga bayot no gipalit ra man po na ako kalanon. Pagkainit sa mantika mga bayot ako na ning gilunod tanan diri mga bayot no di angay mabalaka mga bayot og nganong dagko kay na mga bayot gumikan kay wa mi gatipid diri mga bayot og di po ni baligya. Bita-bita mga bayot oy dugay-dugay ginako to mga bayot murag nakahinumdum ko mga bayot murag grade 6 ko atong mga panahon na o grade 5 mga bayot. Pero na pagka high school mga bayot anang kulihiyo na mga bayot wa na gyud ko kabaligya-baligya og ginanang mga teknik mga bayot kay wa man po mi kaniadto mga bayot oy mais bitaw mga bayot. Or wa na mi namugas mga bayot kay nga kinabuhi na mo kaniadto mga bayot ang pangita sa kuwang papa mga bayot og dili mag-drive og motor mga bayot mananggot sa malisad pod mga bayot og manangko ko mga bayot og sa tuba sa kuwang ginikanan mga bayot og muya akong ibaligya no murag dili gid maayo karon mga bayot kay mahibaw-an man bita-bita mga bayot ay mo na ni mga bayot ako na ning gipanitan ining patatas mga bayot kay patatas is life man gyud ako makagupa diri mga bayot pipila ra ni ka patatas mga bayot gidali-dalig panit sa silingan mga bayot halop dayon mga bayot ibutang natos basurahan dayon trapo pipila ka trapo mga bayot sa sana ka dang trapo mga bayot den hapulas den pagkahuman na limpyo na mo na akong gikaingon nyo kaniadto mga bayot bisag hugaw-hugaw panit niyo silingan hugaw-hugaw paragway yung silingan og batasan aw hinhinlo ta diri og nilutuan akong gihugasan na pipila ka buok mga bayot gamay-gamay ra akong gibuhat mga bayot kay kani man gud sila mga bayot og mabaw-bahaw nang ako ang giluto-luto mga bayot tinan na mga uhit ordina na nila balikan og kaon mga bayot iguro na sila talantaw mga bayot mangita na po naglain nga bagubag og niluto kami ginadto sa mong kabukiran mga bayot og naman gani luto nga sudan mga bayot nga sobra-sobra o wa na hurot na mo mga bayot malipay may mga bayot kina pa may pamahaw paniudto ay panihapon mga bayot pwede pa gani maugmaan pero dili mga bayot dili na mga bayot pero yung silingan mga bayot og naman gani bahaw mga bayot basta kay makaon o masulod basta kung panudanan mga bayot mukaon gud yung silingan kaon magami kaniadto mga bayot nga ulo sa bulad mga bayot nga wami kay baloy ni Gabri na anay gagimok-gimok bita-bita mga bayot oy dako gyud kayo og diferensya mga bayot ang kinabuhi nako kaniadto sa kabukiran mga bayot og lifestyle na mo dinhi ni Karina mga bayot kay lahi-lahi man punigo diri mga bayot mabugno nga dapat man gud diri mga bayot no dito sa among kabukiran mga bayot mainit nga dapat puto dito murag lahi isa panahon pa lang daan mga bayot so wahi gyud kayo unya ako makagupa dinhi mga bayot og na mga ni bahaw nga luto mga bayot nga sudan mga bayot dinanas la mukaon mga bayot kay mahadlok na sila mga bayot nga madawat ang ilang tiyan mga bayot ba unya mo hinayungdan sa ilang LBM mga bayot wa na anad-anad ang ilang panudlanan mga bayot nga mukaon mas lag bahaw mga bayot pero og maabta na gani og 2 ka adlaw mga bayot 3 ka adlaw mga bayot di na nasla mukaon mga bayot pero ako mga bayot pag maabtag pila ka semana isa ka bulan na dira mga bayot mukaon ba yung silingan humanog isles na ko dinhi mga bayot gibubuan ako na dibian na siya pulbos mga bayot ha kung dili cornstarch na mga bayot magtak-ang nako dinhi sa buhan mga bayot og kaldero mga bayot o kalha ba kaniadto sa mong kapukiran mga bayot magkauling-uling magkaagipo pagka mga bayot kanay mo ang kanawungan mga bayot tapay takuling mga bayot og maghaling unya magkinahanglan makagbulaag dira mga bayot og dili cellophane mga bayot mangita pa ka og sanilas mga bayot nga naay na nga busli dira nga sanilas mga bayot nga wa nay galong mga bayot o nabuslot na nang lapa-lapa mga bayot among himuon kaniadto og plaig dinhi mga bayot din nakamangita dira sanilas mga bayot nga bugto-bugto mga bayot og silpin mga bayot no kas ang liho kana nimo mga bayot kaysa ang tuyok mga bayot no siga na maskin pagbuli kuryente dinhi mga bayot kanila ang abuhan ri mga bayot magamit mga bayot basta naka lighter dira og posporo inaana ka convenient ang ilang kinabuhi diri sa kusina pag init sa edibol mga bayot gilunod na nako ning patatas mga bayot pasagdaan lang nako na dira mga bayot og maluto na siya mga bayot og kayon sa panako nagmagamay mga bayot or maligo po ni siya uban og mantika ba gigamay ra nako butang og mantika mga bayot kay sayang man gud po kay mga
bayot kaning ilang pinurutuhan din mga bayot ug bisag unsa akong pritohon mga bayot kasang agi ra gyud na mga bayot usahay mga bayot og tinaw-tinaw pa ganing mantika mga bayot baliko na ko sa ikaduhang bahin mga bayot pero og lubog-lubog na gani para sa tunaan mga bayot anang basakan mga bayot di na gina ko nagamit og balik mga bayot kay mahadlok ko mga bayot og mga lanag na ilang mga panudlanan so manini mga bayot no hapit na laluto ang pikaside mga bayot balihon na nato ni mga bayot kay murag na brown naman gid mga bayot kisa may maka tuugod nga makabuhat ang yung silingan ani mga bayot nga kaniadto ang manok himuon ra man namo og halang-halang og dili tinula og dili tinibuok na mong manok kaniadto mga bayot pero diri mga bayot sa planetang ano tungtungan mga bayot diri na nako nakita tanan mga bayot o naluto mga bayot nga akong nakita kaniadto sa telebisyon unang sa mga dalaga karon nga pareha po na akong kaagi kaniadto ba nga murag gula jud sa mo mga bayot di man makapas-mapas mo mga bayot gumikan kay kugihan man pud ako mga ginikanan kaniadto mananong og mga salagon tagpak-tapak sa payakpak na mo nga tiyan kaniadto mga bayot wa gyud mi nga pas mo kay bisag wa mi kayutaan kaniadto mga bayot kana nga mo ang mga ginikanan kaniadto mga bayot duhara na kamot mga bayot pero asang tiil mulapli na din ha mga bayot og yuta mo nang bisag hutan mig bugas kaniadto mga bayot makakalot pa mig kamuti kamanting gabi din ha og lutya mga bayot sa banang mananapa na din ha nang angay nimong isulod sa panudlanan mga bayot makasulod sa amo ang tiyan kaniadto no mo nang nakumpara nako mga bayot ang mga dalaga ka mga batan-unan karon mga bayot og ganahan pod kaanhi-anhi aning mabugnaw nga dapit dili lang anang mabugnaw nga bagyo mga bayot aw usag-uswag mo sa laing lahi para pud masinati ninyo ang mga kalidad nila ba sa laing planeta mga bayot di ra pud pareha sa tuwa pero choice man po na ninyo mga bayot o kinsa ginugyud inyong ganahan mga bayot nga ikadayong sa inyong kinabuhi mga bayot ikadulog mga bayot no kay di man po mo magayran sa laing kalinabuhi mga bayot ug mao gina inyong destiny mga bayot destiny gyud na ninyo mga bayot masipag musupako na mga bayot mao gyud na imong kapalaran sama gud ani mga bayot kaingon man ko kaniadto mga bayot ug mananumay ra gihapon ko kaniadto og kamuti saging kamanting ug balanghoy mga bayot umago kay balungag gidala man day ko diri ning dapit mga bayot nga ang hatdog kaniadto sa mua mga bayot isagol na spaghetti mga bayot diri gihimong tinula diri ra taman akong warawara daghang salamat